Gipailawom sa state of calamity ang Barangay San Miguel sa Santo Tomas, Davao del Norte tungod sa pagbaha sa lugar din anaa sa sobra libo ka magbanay ang apektado. Ani report ni Argil Relator. Lapas tuhod ang level sa tubig baha sa pipila ka bahin sa Barangay San Miguel, Santo Tomas, Davao del Norte. Human gilunupan adlang Huwebes, resulta sa kusog nga ulan Miyerkules sa gabi. Gipang suludsap sa tubig baha ang mga kabalayan. Di inanaa sa 1,150 ka magbanay ang apektado sumala sa MDRRMO. Hinoon, anaalang sa 20 ka magbanay ang gihikling sa Barangay Gym, sanglit ilabihan kataas ang tubig baha sa ilang lugar. Wala sab kalingkawas sa baha ang San Miguel Elementary School, busa nagpatuman una sila og blended learning. Padayon ang paglimas sa mga magtutudlo o ginikanan sa lapok og tubig baha nga napondo sa classrooms. Labing apektado matud pa ang humayan sa lugar nga nihunon na unta. Hinoon, padayon pa ang pagsuta sa Municipal Agriculturist Office sa kinatibuk ang danyos sa agrikultura. Gilayong gihaturan og food packs sa Santo Tomas LGU ang mga apektadong residente. Tungod sa pagbaha, gideklara sa Barangay Council ang state of calamity sa tibuok barangay. Lusutanan gayud matud pa ang maong barangay sa tubig gikan sa mga taas nga bahin sa lungsod, lakip as Talaingod ug Davao City. Naati problema diha gamay sa ilahang kanang box culvert kay double barrel siya. That's the reason why nga kung magbaha siya, diya magtapok ang kapno dahil dugay makagawas ang tubig. So magbaha siya, gina-augment, ginatubig equipment, sir. Hinoon, nakatakda ng magtukod og dike sa lugar aron malikaya na ang kanunay nga pagbaha. Actually, naanay budget na to, sir. Ang DPWH ang mag-implement. Actually, nakakandak na pudukan ng mga reconstruction conference sa mga apektado. So most probably within this last quarter siguro sa tuig na implement na siya. Pero 5 years maguna siya ng project, sir. Duna sa matud pay natalang pagbaha sa laing tulo pa ka barangay sa lungsod. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.